Talaga oh. Talaga nakadali ta karon og ano. Kadali ta mo dagkong isda mga. Siguro mga hapit na kalating kilo atong dragon bukid. Na may lapo-lapo ta mga. Talaga oh. Talaga nakadali ta karon og ano. Kadali ta mo dagkong isda mga. Para kung gusto pumana, night dive nito ng mga. Night dive, nakadali ta. Karon maga, nagkuha ko ng kabo maga kaya ato sa kuha ng ito ug kuan tunok. Ini ito ba? Sa kog tunok ng ito maga para dili ta kuan. Dili ta matunok. Sini si Pio lang ito karon ditong tunok. Pag ito dahil mga 5 itong ito kabo. Timba na pa dahil usaw. Mita na to gunting ang pagkuha sa tunok sa ito para di ta matunok. Mas dali mga og safety atong paggamit ani og gunting atong gamiton. Daka cutter. Pwede ka pong cutter mga pagkuha tunok ng ito. Dali ra og safety atong kuan. Safety ta na di ta matunok. Kita on dire og hain ng uban ito. Itong tunok.
Maga na daramaga tong kuha karon sa pamana. Ada tay dalagang bukid, dako na nga dalagang bukid maga. Siguro mga hapit na kalating kilo atong dalagang bukid. Na may lapo-lapo ta mga. Good size na po lapo-lapo nato. Pero maga, may gani maga kay kada sige no nakakuha tani karon. Nakadamo tag kuha, Damo tong kuha karon. Pamana. Mugo ni akong angin na maga na mamana ko karong gabi karon nakasud-an. Pero wala ko magdahon ani maga nakabaligya pa ta. Nakabaligya pa ta o mga may sud-an na, may sud-an pa. O maga. Di lang ninyo pakita, di na tamaan sa tunaw karon ga kay siro makaron. Ato testingan. Dala maga atong kaarong maga sorry kayo maga sa kung hindi ko makita kung naman ako nagkuhan ko maga nakata sa oras. Good size na ang kuan. Good size na. Ino nga masa kamulmul. Ay darada yung mulmul usa. Tagutungan. Tagkulan tagutungan. Size na naman ka. Libre na kan sa Ginoo daghan tag ko karon. Daghan tag ko atong pamana. Sa dako. Dakoan po na mulmul. Sa mga ayan itong karon libre na. Ayan sa Ginoo. Tagutungan, tulo ka buk tagutungan. Libre na sudan. Dami kayo semua anak mga. Good size na itong isda karon, dagko itong isda dagko. Pili lang ko diri karon mga, kaya ako ihatag sa akong mama. Sud-an ni mama. Sud-an ni mama mga. Maglain na kong ako diri. Ang kasawa si mama. Langgit. Kinilamang gagmay. Kaya kining gagmay mga ato na isodaan. Suwa na ito ning gagmay. Hatag pusok mama sa pusuan. Hindi ako nakahatag sa ako. Kabaligya ang kuhan mga para makasapay tag kape. Makapay tag kape. Karian. Yan 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kabuk. 13, 14. Bayad na. Ini maga dahil ako nang gibahin maga. Kini ato ni baligya. Ay ato ni sudan. Hanggang may lako sudan maga. Kaya ndurdag ko maga. Kini ndurdag ko anay. Kaya ndurdag ko maga. May ato may baligya. Kana kauban na maga. Nanggit ato baligya. Para makapaytag kapi maga. Paytag bisag nga ato sa kilong bugas. Dara akong sudan. Kini gagmay lang ko sudan.
Kanang durdag ko may aton baligya. Oh. Baligya na to ng durdag ko. Durdag ko. Hindi pa rin. Pero dahil itong spear gun magano itong gamit karon. Muna itong gamit spear gun. Yan mga oh. Muna itong gamit mga spear gun mga night nag-night dive ta karon. Nag-night dive. Mga oh, atong kuha karon sa atong pagpamana. Kuha to sa atong pagpamana karon mga. Nara atong dagkong isda kuha. Libre na kayo mga nakakalit dagdag kong isda oh. Dagdag kong isda karon. Dagdag kong isda karon nakadali kalayan sa Ginoo. Itong night dive. Lapu-lapu. May lapu-lapu tayo mga. Good size na lapu-lapu mga. Good size na lapu-lapu na to karoon. Itong lapu-lapu. Lapu-lapu. Itong lapu-lapu mga.